break from the city, kauban ng imong family? Or a place where you can stay and celebrate with honey? Andam-andam na, kay kining lugar nga atong laagan, basin inyong mauyunan ug malakip sa inyong listahan. Kaya ang atong segment karong adlaw, perfect for happenings and gatherings, perfect pa for swimming. You'll never get enough, you'll never get tired kung diri ka mulaag sa Misamis Oriental. Kay ang mga resort sa atong lalawigan to the highest level nga maikapang hinambog. Dili na ta maglangan pa, atong suruyon ang lungsod sa Gitagum, ang lungsod sa Misor, nga more and more beautiful spots to explore. Makita sa Barangay Pangayawan, kining relaxing resort nga andam mudugang sa inyong unforgettable memories. Ang Lagoon Beach Resort bukas sa tanan nga gustong mo bisita sa ilang lugar. Inyong ma-enjoy ang relaxing place nga nag-atubang sa baybayon. Ang fresh air nga imong gustong ma-inhale, diri ra nimo ma-feel. Kung gapangita kag place to stay where you can relax away from the city, kini ang perfect place to be. Kung kauban ng imong pamilya, swak para kaninyo kining apartment type nga rooms nga tag 5,000 pesos nga pwede upat ka tao o pwede sab mudugang pa mo. Aduna na kini sala ug kusina plus duha ka kwarto. Kung daghan mo sa pamilya, getaway this coming Valentine's Day, perfect po diri. Kaya aduna sila hotel rooms nga pang duha ka tao for only 2,250. Sabay sa inyong pag-overnight stay, libre na po ang inyong pagligo sa pool, busa ayaw kalimti og dala sa inyong outfit of the day. Ayaw kalimti ang picture taking, aron puhon aduna kay lantaw-lantawon nga memories. Dili problema ang pagkaon kay go-offer ang Lagoon Beach Resort og lamian nga putahe. Daghan mapilian ug daghan pwedeng matilawan. Kung catching up sa barkada ang inyong tripping, perfect gihapon ng place for bonding. 200 pesos ang entrance fee, pwede na dayon ninyong ma-enjoy ang pagligo sa ilang swimming pool. Aduna sab mga cottages o tables to settle and chill. Adunay tag 1,000 pesos o ang mas dako nga tag 1,500 nga cottage, samtang tag 700 ang ilang tables nga mas tuol sa swimming pool. And of course, adunay available nga function hall ang Lagoon Beach Resort where you can celebrate like conference, birthdays, or weddings. Ang rate ni ini magdepende sa tao nga muanhi. Gani si Sir Paul, first time nga may bisita kauban ng iyang pamilya. Kay dire giselebrar ang adlang natawhan sa iyang pinilangga nga anak. Simple celebration ang ilang gipili aron usab maka-relax together with his family. So far, so good. Very elegant. It's to celebrate the birthday of my daughter. One of my friends informed me that this place is okay and then newly built. Yes, I will recommend it to my friends and also to my other relatives. So if you're planning for a quick getaway, ayaw nagpaulahi og bisita na dayon mo diri. Ayaw lang kalimti ang mga importanteng gamit sa inyong pag-anhi, sama sa inyong face mask o face shield, kay kung wala ka mo niini, sad to say, but you cannot stay. Hugot ang ilang pagpatuman sa mga insaktong health protocols nga mao'y new normal nato karong panahuna. Bisan pa man dakog kalainan sa guest nga gabisita kaniadto nga libre bisan unsa atong lihok, apan karong bag-o limitado na gayud kay mas pilion sa management sa resort ang inyong safety kauban ng inyong family. Samtang anaa ka mo sa ilang resort ka stay. Aminado si Sir Ronald nga dako ang epekto nga dala sa pandemya sa ilang negosyo karong panahuna. Christmas, kung musulod mo sa Lagoon, dayon namin ipapilapan nga ng health declaration sa guest niya. Yung social distancing niya. Og bisan pa man ang tourism officer sa lungsod sa Gitagum, gipamatud-an kini nga issue. Dako gid kay siya og epekto sa pagbuto sa COVID-19 kay ang among mga establishment dinhi apektado kayo, gamay na kayo ang mag-visit tungod kay bawal. Then almost 1/4 siguro ang income nga nawala kay ang uban nagbawas na gani og mga tao, daghan ang mga nawad-an og trabaho. Sako gid ka siya epekto
sa munisipyo sa Gitagum. Sukat sa pagpungko ni Gobernador Bambi Imano, dakong kalambuan sa turismo ang naangkon sa lalawigan. Apan gumikan kay ato pang gisagubang ang pandemya, hangyo sa atong amahan nga samtang atong gisuportahan ang local tourist spot, suportahan sab ang mga gabayan sa pagigbatok sa virus aron magpabilin kitang luwas hangtod nga mabalik na sa normal ang tanan. Kung gusto mo malingaw gikan sa kabisi sa inyong trabaho, duawa ninyo ang turismo sa Misor kay siguradong inyo kining ma-enjoy. Kini na lamang si Clarice Enterina kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot o insaktong health protocol ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore Misor more!